Kung mag-istorya ta og bino, ang iingon Diyos mga kamaong muinom og bino or wine, nga ang daan mao gyoy mas laming imnon kaysa bag-o. No? Palainom ba mo? Palainom dili. May rasad. Pero arita mag-istorya o relasyon, labi na sa mag-asawa o bana, hay may mas lami nga relasyon ang bag-o o ang daan. Hay may nindot nga relasyon ba? Ang bag-o o ang daan? Kamo lang may magminyo ko, magkukasuaya na. Pero relasyon sa Japon, sa pari o sa parishioners, ay may nindot na relasyon kanang daan o bag-o. Basta relasyon, hisgutan, lami gyud, exciting gyud ang bag-o. Nya ang daan, murag wa nay lami, no? Boring. Pero arikas bino, lami gyud ang bag-o, ang daang bino kaysa bag-o. O sa pagkaon, hay may lami, ang bag-ong naluto o ang bahaw? May kay mong mutubag. Karon, arita sa pagtuo, hay may lami, ang bag-ong pagtuo o ang daang pagtuo? Wa nakatubag. Nga naman, kay wa mamoy pagtuo. Arita sa slat, hay may lami, ang daang slat o ang bag-ong slat? Og mahurot mo'y lami. Mahurot og kapalit. Pero di mahurot og palit, bisag bag-o pa, way lami. Mga igsoon, naghisgot si Kristo niini, tungod ang iyang emphasis, dili pwedeng sagulon ang bag-o og ang daan. Kinahanglan pariso nimo ang bag-o ug ang bag-o, ang daan ug ang daan. Bisag hain ang lami ana, basta di gyud sagolon ang bag-o ug ang daan. Nilingya imong tupad. Hinda ka nang naong nimo bag-o na. Pangutan ako no, na bag-o na imong naong. Hapit naman kayo na matay. Tiwasono naman kayo ng naong nimo. So dato pa din ay ginabag-o. Ngayon sa may gustos Ginoo nga bag-o kanunay, dili ng mga butang nga kadong nagid siya mudaan. Aron mabag-o ang atong pagkatao o mabag-o ang atong naong, bag-o atong kinabuhi, ang gusto ni Hesus ang atong kasing-kasing kanunay bag-o. Kinahanglan ang kasing-kasing dunagyoy renewed heart. Daily renewal. Mo nang kinahanglan tag bag-ong kasing-kasing, kada adlaw bag-ong kasing-kasing. Kay ang kasing-kasing gani kun bag-o, ang imo sang hunahuna bag-o, ang imo sang buhat bag-o, ang imong relasyon bag-o. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ina nabag-o na imong heart, ina kano, nabag-o na imong heart. Mabag-o. Mao na unsa man pagbag-o ang kasing-kasing, kinahanglan pasudlon gyud, puy-an gyud ang pulong sa Ginoo. Kay kaning pulong sa Ginoo manggod mga igsoon, dynamic, galihok ba? Galihok. Kanunay kang bag-uhon. Pareha ng sapa. Di ba na may sapa nga karaan na kay nga sapa? Pero ang tubig na nag-agas diha sa sapa, pirmi ng bag-o. Ang tubig nga niagi nimo karon, pagbarog nimo sa sapa, kanang tubig nga niagi nimo dili na mao ang tubig nga nagsunod. Awa mo kakuha? Wa gyud. Maurasan na ang kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing daan. Pero ang pagbati, ang mga
pinitik ni ana dili na mobalik. Ang nipitik karon lahi na sad na ang nipitik sunod. Dili na mobalik. Ang kamoro man ang pitika pa der, pero di na mobalik. Muna kung mutagad ka sa imong bana o sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan o sa imong mga silingan, igsuon, ginikanan, ayaw siyag tagda nga magsigi ka og hinumdom sa miagi. Isipag yun nga kani karon siya nipitik na sa niyang kasing-kasing bag-o. Nya kay bag-o mang nipitik, pahimuslan ko ni. Pahimuslan ba? Bag-o sad nga pakiglambigit. Bag-o nga pagpakigrelasyon. Ayaw pagsigi hunahuna nga kakita nimo sa imong banab, anna sa ning animalay. Anna sa ning buang ay ayaw ana ang kanang iyang pagkabuang gahapon man na. Adto pa man tigiting ng sunod ni aging tuig pa mga tingali na nga nagpakabuang na. Karon bag-o na sa nang iyang kabuang. Buang lang daig gyapon pero bag-o na. Pasabot, pwede na nimo siyang butangan og bag-ong pagbati karong adlaw. Muna iampo natos Ginoo nga ang atong kasing-kasing sudlan niyag bag-ong bino, bag-ong pagtulunan, bag-ong pagbati. Una iampo nato sa atong mga government leaders, mabag-o unta sila. Dili magsigi anang karaan nga panghuna-huna nga korupsyon nga mangwarta gyud ang ilan sa duntang huna-hunaon nga zaman. Dili na lagi ng pangwarta, ayo na ng pangwarta. Unsa naman ta ilang huna-hunaon? Namutug-an sila sa kamatuoran. Kinsa man gyoy nango anang flood control nga dagko kayong gasto unya nangaguba. Kay karon maglibog man ta og ari ka maminaw sa side sa administrasyon, magsige man siya accuse og mga tao. Gani hasta pa gani ang former administration sa panahon ni Rodrigo Duterte maumay basulon nila. Basulon. Pero wa gid sila gihisgutan na kining maong administrasyon dunay nabuhat nga kalapasan nga niresulta anirong grabing scam sa flood control o grabing kadaot sa baha sa tibuok Pilipinas. Di sila mohisgot ana. Di sila kapinpoint. Paminawa ragon na naabagoy gihinganlan ang atong presidente karon na iyang kauban na kuan ang gihinganlan ang kadtong mga kontrapartido. O gari sa ka maminaw speakers, ari kas mga kritiko sa atong government karon, sige sag akyos sa atong gobyerno. Kinsa man gyud ang tinuod ani? Naaw. Ambot lang. Basta ang kamatuoran nagtug-an nga naay mga contractors nga sugod adtong 2022 hangtod karon purting mga datua. Sud aning mga tuiga. Ang kamatuoran nga ang gasto sa flood control nga na-spend gikan atong 2022 hangtod karong 2025 niabot nag 1.2 or 1.3 trillion. The biggest budget spent or money spent for flood control. Bisan pagsubayo nimo kuno ang tanang mga administrasyon adtong niagi hangtod way back to 1965 mao pa ni ang kinadak-an nga budget sa flood control. Mao nay kamatuoran. Bahala na ta diha. Sao na nato paghunahuna. Kinsa man gyud tinuod nga hinungdan aning dako kayong pag-usik-usik sa kwarta og dako kayong kadaot nga nahitabo sa atong mga kontrol sa baha. Aritas kamatuoran. Og kinsa man na kinahanglan unta mausab ang ilang kasing-kasing. Ana no? Nya lingi ay mong tupad. Lingi ing na
Nahigugma ka sa slat. Ingna ko no, nahigugma ka sa slat. Sige. Ingna naa ba nas imong kasing-kasing nga kada adlaw bag-ong slat akong paliton? Kay kasagaran man gud nato moingon din, nakapalit naman kog slat, kapalit naman ko. Kaniadto man na imong gipalit, niadto man ang niaging semana, karon bag-o na sang slat imong paliton. Kinsa dinhi ang magsigig yog renew sa iyang gugma sa slat sa kamot. Tanawa, di ba? Tulo ka buok. Ingon ana mo ka daw. Wa mo'y kalainan sa mga hinungdan aning mga scam karon, mga korupsyon sa tong nasod kay daw kay mustanan. Pero kwarta na gani hisgutan, sige yung tigom og bag-ong kwarta, ang daan punag bag-o, ang daan punag bag-o, ang daan punag bag-o. Pero sa panghatag, ay sus, dili gyud bag-o. Ang ato rong slat, mauna ni ang atong update, ang atong grace, God's reward and complete elation, ang atong halin niabot na 51,797 kaslats, nga naapay 648,203 kaslats nga available tag 100 pesos per slot. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot nag 175 ang atong challenges nga nadawat. Unya sa ato sang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, mao na ni ang atong gigamit aning ongoing nato rong mga projects dinhi. Ang atong halin niabot nag 14,229 kaslots, nya naapay 85,771 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kaning 85,000 kaslots nga tag 100, duol-duol ra ni sa population dinhi sa teritoryo sa Compostela. Akong gi-search naa man is mga 80,000 ka tao dinhi Compostela, Municipal of Compostela. So karong adlaw kung mamalit ang tanan og slot tag 100 pesos, karong Domingo wa na ni. Sa inyong paminaw mamalit ka. Ang sao pagpamalit nga kamo sang nanimba di man sad mo mamaligya. Di man gani mo mamalit. Karon iniglakaw ron ninyo, pangita mo diag silingan, papalitag slot 100 pesos ingna ngadto. Di ba inig kaugma makuhaan na nig mga 1/5. Nya sunod na sa nimong simba, iguli nimo maligya na sa kag slot adto na sang laing silingan nga wa kapalit. Inig ka Domingo, hurot na ni. Labi nagmamaligya, apil ngadto abot ngadto dap-dap ngadto tag-ubi. Nana nya mulapas pag yun mo ngadto sa teritoryo sa Cebu City, ngadto na mo sa unsay tawag ana diha, Paril, ngadto na mo sa Binukot, maligya. Nya ang ato sa mga online parishioners, mamaligya sad mong slot. Nabitay nag-text nako, dila nako isulti angan, ingon siya, "Father, sige pa ang imong slot diha." Nako, sige pa. Naanis gawas na si US. Ingon din siya, sige pa der kay kana ganing ako ring organizo ng ako mga silingan, ako mga friends kay magmamalit mig slot. Nako oy, pwede na ka mamatay. Kana bitang tao nga mutabang dili lang siyara kung dili manguan pagyud mangimbitar. Mao ni maayong maritis nato. Magmaritis ta sa pulong sa Ginoo, sa maayong balita, sa makatabang sa simbahan o sa katilingban. Muna'y atong imaritis, dili nang makadaot sa atong mga silingan, makadaot sa atong isig katao. Panabi mo sige mo brunda-brunda dinhi, hapit na lang tanang mga nobina inyong giapilan. Unya unsa may kapuslanan pabaga sa tuhod? Adi oy, you should act. Do nagi aksyon. Nya unsa may aksyon? Kanang makaluwas ug unsa may makaluwas ang programa nato dinhi. Mao na karon din akay mo magsigig pamaypay gawas las mga masakiton. Mamaypay mo kay alimuot magina inyong lawas. Galihok na ng upat ka hilipan. Nya umaabot na sa tong duha para didto sa luyo. Maabot na sad pero duha ani
wap ay bayad. Ang usa pa ani ang nakumpletog bayad nga naaparsyalan ang usa, ang duha wala pa, pero basin pa ang katong ni Saad ani ni commit ilan ang ihatag within this or as soon as possible. Pero ato na ning gibayran ang upat dito sa supplier. Gikuha nato gikan sa lain sa natong pundo nga kwarta. Niya kung inyo sang tan-aw ang atong palibot dinhi, o nanay napison nga mga kana ganing anupog para di na kayo ta maproblema sa atong lakwanan. Di ba? Na ay mga tao nga gibag-o nila ang ilang gugma sa simbahan. Mga karaang tao man ni dinhi nagdonate ani, pero bag-o lang sila og attitude. Nang dunay kabag-uhan. Niya daghan pa kita gustong himuon kay gikinahanglan kayo atong adoration chapel, ang atong kampanaryo wa pa mo tingog. Ngano man nakatingog ang kampanaryo? Kay gi-construct wa pa man mahuman. So ato sa nang humnon wa lang tay kwarta, pero mahurot ning atong slot og kahalin or dako taghalin sa atong slots, maningog ng tanan oy. Maningog yun na. Anong inyo makontutukan? Di mo motoo? Naimang kapila na dyan ko gipangitaan, Padir, wap atay adoration chapel. Nagtuo din mo ka ng adoration chapel, mahimo ra na nato nga, wap tay ibayad. Bayranan man na. Nya wala pa man tay kwarta. Kami gani din yung mga staff gay nato, mga almost 50 may kabuok. Nag 4-day allowance naman gani mi in a week, pero mo trabaho mi og 6 days. 6 days ang trabaho, 4 days ang allowance. Di ba? Ngano man ang atong mga kabos nga mga staff dinhi naningkamot nga makatabang unta sila, ilang ikadedicate ang ilang effort para pagpalambo sa simbahan, kuyog aning ato karong team. Kada adlaw nagpalit silang slot through their labors. Tagpila maron ang minimum. Pila ang minimum? 500. Unya kay ang ilang duha ka adlaw. Mahog maginig 7 ka adlaw kay ang among computation sa 4 days, ang total nilang dawatonon sa usa ka semana divided by 7, unya ang 4 ka bahin mao ray ilang dawaton, ang 3 ka bahin ibalik Manila diri sa simbahan. Di mahog gyud ni siya og 3 days ang ilang gi-donate. Pila man ang 3 days, tag 500. 1.5. Sa ato pa ang atong mga staff dinhi, mga pobre kay na sila, kasagaran. Nagpalit og tag 1,500 slots every week. Di mo maluoy, ana. Nya kamo, mas arang-arang pa mo pagkabutang sa atong staff dinhi. Hatag na lang tingali mo every day. 100 every day. Di makatabang-tabang na mo. Na akong pasabot, magtinabangay ta. Dili rason nga pobre ka, wa kay ikapalit. Ang ato mga staff dinhi nakapalit sila tag 1,000, tag 15. Matawag ko, tag 15 ka slots every week tungod sa ilang pagtrabaho. Tanawang atong palibot, mao ni ang agi sa atong mga staff. Ay kunyog tutok eh. Apil pangadto sa menteryo, tanawa ninyong atong menteryo. Ang atong staff maoy naningkamot nga ma-implement ang atong Trust Cebu. Unsa ning atong principle dinhi nga Trust Cebu? Transparency, religiosity, unity, service, technology. Unya dayon ang Cebu, clean, economizing, beautiful, useful. Labi na gining Cebu, dili ni ma-implement kun wa kay kwarta. Unsa may gihimo sa ato mga staff, kuyog sa kunila. Ang among talent, ang among kahago, kay tulo man akati ang atong ika-contribute. Time, talent, treasure.
Wa tinga sila treasure nga ikahatag, pero ang ilang time o talent ilang gihatag. Pero ang equivalent anang ilang time and talent 1,500 every week. Hunahunaan na ninyo maayo. Mahimo ba na ninyo? Pwede. So kamo sang mga nagtrabaho, pag 5 days lang mo sweldo. Nya ang inyong ika 6 o 7th day ihatag din, ipalit og slot. Ana, ako sad nag 4 days pug ko. Akong tanang stipend, akong tigumon, unya anang simanaha, ang ato sa dihang accounting, ilang i-divide into 7, nya ang upat ra sad kabahin akong kuhaon, unya ang tulo ihatag nako balik sa parokya, unya gikan adtong upat kabahin mo pagiti akong kuan nga ipalit na kog slot. Mupalit pa gyud kog slots. Kay ako naman ginang naandan sugod pa June 2020 nagpalit gyud kog slot, mag-average og 5,000 to 10,000 every week hangtod karon. Hangtod ko mamatay. Maunay akong commitment para anang slot ay mo pagtuo nga kanang slot wa na nako higugmaa. Ako'y unang nahigugmaa na nganuman because I love the church. I love the parish church. I love the community. Sige, lingay mong tupad ingna, do you love me? Ana, nganong ato manggibutangan diag hilifans aron nindot ang atong pagsimba because I love you. Nganong naningkamot man kog solicit aning ni ang mga slot aron ta makabag-o aning atong mga bangko unya pohon, kaning atong altar nganong naaman ta dinhi decoration aron beautiful ang atong naong, no? Nya nganong naningkamot man ta aning hangyo aning mga anupog nya sunod ato na sang hangyoon tingali mga spalto o kinahanglan mubayad ta mamalitag maigslot palit mog slot aron mudaghan ning anupog. Gaplano ko diri butangan nag-anupog kanang luyo na to ngadto tanan butangan nag-anupog aron mahimo ng dako na kay natong plaza diha ug naatay event maggamit na nato magbutang ta dihang tent didto magbutang tag tent para sa mga organizations mag-meeting mo diri na mo sa plaza na to karon mapaakan pa mamugbitin diha pero karon babutangan nag-anupog maplansa na labi nag maspalto mabutangan na natong tent wa pa man ta dinhi mga social halls. Pwede ta mangabang og tent, meeting mo diha, lain dito pikas, lain diri pikas. Di ba? Activity area. Parit lang slot. Sige reklamo anang wa tay lugar, kadako an atong lugar, mamalit lang tag slot. Bag-uha ang imong kasing-kasing. Og ipakita nato, we can do it. Di na ta makinahanglang mga bilyonaryo, mga trilyonaryo, mga tao para mahimo natong sponsors. Let us do it on our own. Love and unity. Mo nang unity service. Nana, ako lang ning gisulti kay aron makasabot mo nga nindot gid ay magtinabangay ta. Nya ang atong paningkamot, atong isintro sa pulong sa Ginoo. Mo na nga matud pa ni Kristo, dili gid ta magpuasa basta kuyog siya. Pasabot wa gid tay kasakit, wa tay kagulanan basta kuyog siya. Gani i-highlight na sa atong unang pagbasa. Matud pa diri ang tanan gikan sa Ginoo, ang tanan naglihok diha sa Ginoo ug ang tanan ni nakabaton og kinabuhi tungod sa Ginoo. Nya gitubag din sa atong salmo, duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Kanus aman ta malipayon nga moduol sa Ginoo kung nakatampo ta sa iyang simbahan. Pero kanang mga taong wa gid mo tampo, bisan inig kolekta di lang yapon muhog sa sibot, kusmod kay nagnaong di na malipayon. No? Karon inig operatory, pasiplate ang nihog, di ba mo smile na. Tan-awan ang wa muhog, kusmod ginagnaong. Kamo sa mga online parishioners, mukalit lang mo bahakhak og katawa. Ngano man,
tungod kay malipayon imong kasing-kasing. Pero kanang mutan-aw sa atong misa nga nakahinaway, oy magkusmod ang naong ana. Magkusmod yun. Na ay laig tinuhuan nga ni message nako, insya mo palit kog slot pader pero lain kog tinuhuan. Nako niya nganong magsige makagpalit insya ay unsaon man gyud pader nga malipay man gyud ko aning imong misa. Ako sa kang giampo sa among kaugalingong paagis pagampo nga maduol gyud kas Ginoo ug kami sad pinaagi nimo kuyog nimo maduol sad mis Ginoo. Naku pagkanindot niini mao na gyud ni ang gitawag og the body of Christ, composed of many parts, na ang tanang lain-laing relihiyon nga nagtuo Ginoo magtinabangay dili na magsigig away tungod lang anang doktrina magunsa man ang doktrina ug wa jud kay practice of the word of God. Muna ako maningkamot kong mahimo sad kong maayong Katoliko aron maka-practice ko ini bisan pangadtos laing mga tinuhuan nga nagtuo Ginoo, bisan gani sa wa magtuo Ginoo. Mahimo ba na? Yes. Renew your heart. Gikatong renewed na ang heart, manindog ta.